Lo, naunsa man na sila ate lo oh. Nagsigil lagi na sila dula-dula. Wala lagi na sila naghinlo din sa balay. Sige naman na sila silpon-silpon lo. Ay ambot anak nila apo. Gaina ra gyud ko nagsigsogo anak nila nga manghinlo din sa balay. O da, wa gyud nagminaw. Unya lo, unsa man na tong buhaton anak lo? Aw siguro apo nakahuna-huna ko nga ako lang siguro ning kuhaon ilang mga cellphone. Aron siguro ni magmatngon. Bitaw lo, kuhaan na lang ilang silpon lo. Nga ihatag dayon sa ako. Ay daon siya kung taon eh. Kuhaon akong cellphone niya akong ihatag sa imo. O da ikaw na po rin ang dili mo lihok din sa bahay. Dili lo uy, mulihok man ko pernaminti lo kay kuan man para dili ko nimo kasukan ba. Aw sige lang apo ikaw bala ka kay palitan ta kag cellphone. O kining duha din nga nagsige rag dula. Aw ako ning bawion ang ilang mga cellphone. No. O sa man mo di mo manghunong din ha. Pang panarbaho na kuno mo. Ay murag gainar gyud mo nagsigdula din na ba. Mauna, gikasukan na sila ni Lolo. Undang na mo di ati uy. Nagsige naman mong dulag ay naraman mo nagdula. Dula sa buntag, dula sa udto. Nya pagkahapon dula na pod. Undang na mo anak ti. Pabertaw may pagay yung manghod do nakasabot. Pamuyo na mo anak sig cellphone. Sos lahi ra gyud ang panahon karon no. Lahi ra gyud sa uda. Kami di gyud mi makagulit og cellphone kung dili mahuman among mga trabaho. Pero lahi man itong cellphone sa una no kay katom mo na itong murag kuan. Murag radyo. Ayon sa bagod ay day. Bitaw lo no katum itong silpon lo nga na antina lo. Ug na kay silpon nga to lo, sikat na gyud kayo kaluba. Katong mura bitag tura-tura. Beta apo nakadumdum ko sa unang panahon apo. Nga kung na kay cellphone murag sikat ta ka ba no? Kay kadang tuplok-tuplok ang cellphone ba. Pero karon ay sos di na gyud napansin apo. Besa pag mahog na sa kalsada wag gyud siguro ponet. Bitaw lo, bisan pa siguro batang may buot lo. Di gyud na puniton lo, ilabay-labay ra na lo kay makaingon sila nga dulaan ra lo. Ay beta no. Ay beta sige na hoy. Pangundang na mo ana yung pag cellphone diha. Ay na mo sig dula-dula. Gaida ra gyud mo ba sig dula. Unsa naman ni taon mo eh. Nangabuang na gyud mo ana cellphone ba. Pamuyo na ko mo ana. Pamuyo na mo ti uy. Ma-high blood gina si Lolo na. Ay siya pa apo. Unsa tay mo giingon? Ma-high blood ko. Nagain na jud ko na high blood. Wa jud na ambot na lang jud. Ma-high blood ko ako gyud sinisuot tinapa lagi.